Juan Kapitulo 19. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og bisti nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudyo," ug gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, "Karon dad-on ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako nakaplagang katarungan aron silutan siya." Busa migula si Jesus ug nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa biste nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, aniya siya. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pare ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila, "Ilansang siya sa krus! Ilansang siya!" Si Pilato miingon kanila, "Kung mao kana, kuhaa siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya." Ang mga Hudyo mitubag, "Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios." Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nakutana kang Hesus, "Tagadiin ka ba gayon?" Apan si Jesus wala mitubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, "Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa paglansang kanimo sa cross?" Si Jesus mitubag, "Wala ka untay gahom kanako kun wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tawo nga nagtugyan kanako nganha kanimo masad-an pa kay kanimo." Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudyo naninggit, "Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador." Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug minglingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto muadto sa bispera sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudyo, "Ania ang inyong hari?" Apan sila naninggit sa pagtubag, "Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus." Si Pilato nangutana kanila, "Gusto ba ninyo ipalansang ko sa krus ang inyong hari?" Ang kadagkuan sa mga pare mitubag, "Wala kami hari gawas sa emperador." Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Si Jesus gilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlag kini Golgota. Ug didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazareth, ang hari sa mga Hudyo. Daghan ang mga Hudyo na nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudyo, kundili nga miingon siya, "Ako ang hari sa mga Hudyo." Apan si Pilato mitubag, "Ang nasulat ko dili ko na ilisan." Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa cross, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo, gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, "Dili nato kini gision. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini." Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong biste." Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Dool sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad niadto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namo puyo sa iyang balay ang pagkamatay ni Jesus. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon,
giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Giduslak ang kilid ni Jesus. Ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kwaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlawng igpapahulay kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw. Giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Hesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua nagpamatuod ni ini aron motuo usab kamo. Tinuod ug gikasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon walay bukog niya nga balion ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang giduslak. Gilubong si Jesus. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kwaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Gitugutan siya ni Pilato busa miadto si Jose ug gikuha niya ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi. Mikuyog kaniya dala ang sinagol nga herba nga mera ug sabila nga ang kidaghanon mukabat og mga 50 ka kilo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panapton nga lino uban sa mga herba kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudyo sa pag-andam sa minatay alang sa pagdubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pa kayod kalubngi. Ug kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug duol raman sa lubnganan ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto.